Maglagmig Santo Niño. Eh, manimba mi no? Manimba mi. Kay sa uman si Lazar wa may klase. Namong eskwelahan no? Eskwelahan mo. So guys, malakay kami. So mga tangmig jeep. #BisayaVlogs. Mga tangmig. Mapakit eh. Hindi tayo kapsakinan. Guys, nanami diri sa Santo Niño, mga kapagnawag na mo. So, mo na yung mga kauban eh. Santo namo. Sa asa na sa Santo. Santo Niño. Santo Nato. Santo namo. Santo Niño pa doon, may pati sa Santo Niño guys. Sa Lazar may klase. Santo pa So guys, nanami diri sa Santo Niño. So Nakasulod na may no? Nakasulod na Sa entrance. Ligtas kay bawal kung diri sa Bawal na may, tara. Oh, 1 so million, daw so diri ang guys, bagang 1 million. 1 million. So daw yung bag kay bawal backpack daw. So nami diri. Kapoy. Kapoy na simba. Ay tayo tagyo. Kare. So dagan kintaw guys, dagan kinanan ano na mo guys. Ang karamay. Kasi masulti ni mo nga nana naman ta karon diri nakasulod na sa entrance. Kung ikasultin no, meron isa pa sa itong mga sala. Ako sa mga sala. Kay itong mga sala gina siya. Mawag sala. Kay nagbuhat ako nagbago man. So karon kay masulod na may diri sa entrance. Ipakita. Sa mo din siya no, na may sulod yan na kayo. Diyan na may sa entrance. So, diyan na may sa entrance. Suot na may. Suot na may sa entrance, Suot na may sa entrance. So dagan daw. Pakita ang mga tao, Brad. Si tao na una-una na si tao. Excited na lang si Maria. Ulit na po ate. So guys, Cellphone na lang na. So, nakasuot na may guys. so dami sa second entrance guys. So Nasuot na may sa Santo Niño. Nakaw na may so patungan daw. bawal daw cellphone. So Bawal mag-selfie. bye-bye. So, cut off. Cut out sa ta guys. So karon guys manang isa. Tapos na po. So ani ka video kay bawal po. So dami karon. Siguro tayo. Ito pa ito ba sa tunay niya? Ito yung kinahinay. Hit. So balik ni Kwan. So ikaw man ni guys kay manglag pa mi. Asa mo ta manglag? Buwan na may ginanto sa mga sala. Buhat may sala ron. Basta sa atong buhaton. Basta depende sa sitwasyon. So kami karon guys, di ko man ni sa misa. Ay, ko man namang misa so karon na maglaglag sa ngita mi kayo, ngita mi sa misa. Kita may kaon. So guys, welcome again. So ganiya wala mi kalagay. Decide ang kauban nga manguli na lang mi kay hapon na. So dili lang tama na akong vlog kay manglakaw mi sa akong cousin nga magkanda mi nada mi basta siya training or so see you in the next vlog guys. Bye bye. Hey, lean with it, dab with it, hit don't fall now, stab with it. Nay, then you